Parking area for 3 wheels. Sa Bukid. Bungtod. Bungtod diri. Tala, isuroy tamo diri sa kuan. Luling hayaw. Dinig ito ulan nila ni kuan. Lord. Magdaing siya. View dito. Ako lagi isa ka suroy-suroy diri. Sulit na ako ni kaya din ako kabalik diri. Wow. Wala dyan lang yung tao gasuroy-suroy for a yard. Free, I'm free. I'm free. Nala ko sa bungtod. Init man siya pero naraman siya kahoy. Dali na siya kaayo init. Kaayo ko ano. Wow, hangin.
na ta.